Nurse nga nagmaniho siya motosiklo ang natumba og naligsan ang bukto nini sa dihang nagkasikiray sa modernized PUJ ganyan buntag sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabok. Tibuok walang bukton gyud dining 56 anyos nga nurse ang nalatayan sa ligid sa modernized PUJ. Nahitabo ang insidente pasado alas 7 ganiyang buntag sa Dan-en Bacalso sa habig sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Traffic Police o sa City Toda, nasuta nga midulhog ang modernized PUJ gikan sa Tabunok flyover padung sa Dakbayan sa Sugbo. Hinay ang dagan niini nga nagsubay sa walang outer lane tungod sa bumper to bumper ang dagan sa trapiko. Ang biktima nga nagmotorsiklo nga gikan sa tuong bahin nga outer lane og nagpadagan paaginod paingon sa inner lane. Ug sunod nga nitabo nga nagkasaghid na ang duha hinungdan sa disgrasya. Kabantay na ang driver nga dihay daghang king mga motor, no? Dihay daghang mga motor. Pero didto na siya nakabantay nga nakaigo siya human mi paka ang kilid unya pag-verify niya dito niya nakit-an ang babae nga nagbayad na diyasdan. Ang 57 anyos nga driver sa modernized PUJ ang nangayo og pasaylo ug nitugan nga mao na lang iyang nadungog nga nipaka na sa kilid nga bahin sa PUJ sa may pultahan ug nga niuntol na ang likod nga bahin sa iyang ligid. Abanti ng mga sakyanan, so nagaginod sad ko. Makuha ko ipagkuha na ko gunat. Namin nikalit og butos kong kilid. Ang motor nga ni buto, gikabig man niya ang manubila paingon sa diri man siya naigos portahan sa konsawag amping. Dagin malikayan ang disgrasya. Kinsa man say tao nga tuyo nato na yung buhato nato na yung nana. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan ug sa City Toda. Samtang gipaabot pa ang desisyon sa kabanay sa biktima kung mapasaka ba og kaso o makigsettle ba. Ang biktima ang conscious ra hinuon nga gidala sa tambalanan. Pahimang nun itumulak sa tanan ilabi na panahon sa peak hours sa trapiko. Nag-drive og mga motor nga kun ugaling doon na gani mga dagkong sakyanan like mga modern jeep nga dagko, ayaw gid mo og sikit sa mga lugar nga gitawag nato og blind spot. Kay atong higayuna blind spot ang nahimutangan sa maong driver sa motor hinungdan nga wa siya igkita sa driver. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.